Sobrang maap na yan kini baro, sing bakla at yung, pagkadiyo mo ba ha? Ang ba? Buriyakan, himla ursu, bunga it pala tayo. Kacing em nga, kamlong sumpal tibiyang. Kasno ba? Namyo kalawe, kacing em nga. Kacing shisha, nakakang talaga min siyem nga. Ban iipi. Henry, piwan biyang sa shisin. Ban pagkiman niya nga, baban ajing imbiyang. Kani hilo ka daw, bangaray ban iipi. Dahil uling bajong pi, mga sutoy ka taga jing iipi siya. Bakam day bandan, kanu ka jing kemen siyem. Piwan ka siya biyang, ka jing iipi kalayap. Sa shisin, makan imbiyang. Diang, beli piwan biyang sa shisin na ka jing imbiyang nga. Ngali akong naman ta. Nga di ka beri belada bitawa diang. Udah itu beliau, bang ang ipi mama. Hindi udah itu ulok jonga. Nasubi palan, mga tao ilaw jong ulok. Ang saang, ang tashkintin, ang nungan liyak. Inayo, lanyapan na. Marapim kaman badu. Marapim ijo. Wano ka na. Namaroble. Umjuahin ni baro. Kajuusin kaman. Marapim na. Panay ka jing ijo. Wano ka na. Nasyamila dia. Ang kajing kataman siyang katababahay. Namsulhasyo ba niya siya? Ngakwaban kami. Ngakwaban na kiya. Ngakwaban niyo jing ibiyang. Sa shisin. Ngamsula man lebih pidiyang. Ngadip. Mapiit nga. Henry. Pinumlaba pan iit. Balat ko mag-u. Namlaban kalan. Ikipuabla lait baro. Ibila kloy. Pansimran nga. Hara jing long marway. Minta. Ngamsula man ii. Hooy ilarang ba? Ilabiyang baharo la karta. Iburing hooy. Indi na kamkaran. Iim ka jing im na simple ba? Indi tibi tak tarang kiyang. Baraka kambek. Nasud ho. Bei pia bani ki bei pikshan rang. Tang wa uble. Wala patay ka jing im jonga. Nakapanta jing idiyang. Ngayon isimran nga. Katsa pangalan. Ipinuhan ba pangkiman nga. Kat ka pangalan kam. Sa kaigi nga ng kikslay.
Ang sulak ben iulok jonga. Maaf yang adiang. Batang dah kisakan. Kijing sungo jonga kikala. Maaf yang ah. Semua bah maaf yang adiang.